Philippine team sulod sa quarterfinals sa 4th Asian Beach Games sa gipahigayon sa Phuket, Thailand. Sa unang higayon, napildi sa Philippine team ang Indonesia, ang nasod nga nag-champion ni adtong 2008. Nanguna ang grupo sa mga sugboanon nga sila si Jade Baclado ug Luigi Tipgos, kinsa gipildi ang Oman ug Turkmenistan. Samtang ang Nesti National Beach Volleyball Men's Champion Edmar Bonono ug Edward Ibanez gipildi ang Maldives ni adtong Domingo. Si Tipgos may padayag nga wala sila nagdahom sa maong kadaugan, ilabi na nga mga ligon ug usa sa kinamaayuhan nga teams ang Indonesia. Nagtuo siya nga ang teamwork sa Pilipinas mo'y nakapadaog kanila. Sulod sa quarterfinals, sila si Tipgos ug Baclado samtang si Bonono ug Ibanez makigtigi pa sa Pakistan aron makasulod usab.